misteryo nining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon kay magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop, pinaagi sa pagpakig-ambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak. Ug sa ingon imong gihimpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, ipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios. Ug ihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tawo, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang ka pagtuo. Ug busa, taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagasadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.